katabang ko ni mo ana. Gisultihan na bitaw tikang daan nga makatabang kay kung dako ni Christian. Mahimong mabuhi siya. Mahimong makakita siya pabalik. Kana kung musugot ka sa akong ipabuhat nimo. Mamatay si Christian kung di ka musugot sa akong gusto. Busa una-una karon dayon. Kanang imog yung kabubuton. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili. Lilac? Ali! Sud! Lingkod. Kumusta naman si Christian? Salamat. Salamat sa inyong tabang. Naluwas si Christian mo. Gibuhat lang nako ang tanang maayong buhaton nila. Para nimo. Importante kay ka nako Lilac. Mahimo pasagdan ako si Christian. Ibaw ko nga wa kay kwarta. Sa ingon ato nga sitwasyon,
posible nga mawa siya nimo. Pero di ko makahimo ana. Tungod kay nahibaw ko, si Christian ang pinaka-importante nimo. Baliwa ang tanan kung mawa si Christian. Way lami ang sugilanon kung wa ni kapaingnan. Di ba? Saan ako pagbayad nimo? Apan ang sugilanon na ay bida, na ay kontrabida. Nahibaw ko na para nimo karon kontrabida ko. Apan manggiloyon ko, Lilac. Sama nimo. Importante kay kanako. Ug di ko gustong mawa kanako. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Nahibaw ko nga si Christian na importante sa imong kasing-kasing karon. Pero sorry, tao lang ta. Sa pagkakaroon, kontrabida ko para nimo. Pero sa umaabot ng mga adlaw, ako na'y bida. Ug ikaw ang martir. Tungod kay gibuhat nimo ang tanan. Para sa mga tao nga mahal kayo nimo. Kahibaw ko nga nagpaabot ka og bayad. Pero kahibaw man jud ka nga wa ko ikabayad nimo. Mao anang sulti ko. Unsaon ako pagbayad nimo? Lilac, lisod kaayo kung naata sa kaguol. Dako kay kong nagasto sa nahitabo ni Christian. Gawas pa, dili to akong kwarta. So, maningil gid ko. Unsaon man ako pagbayad? Sa ako bang gisulti nimo, iko dautan. Uban ako. Piya din hing dapita. Atong buhaton ang nasugdan akong trabaho. Pero kalimti si Christian. Kung gusto ka makita siya pagbalik, uban ako. Ako'y bahala nimo. Ako'y bahala sa tanan. Kalimti siya. Paoperahan ako iyang mga mata. Bayran ako ang problema niya sa yuta. Wa na'y magsamok-samok niya. Wa na'y makapapahawa niya. Makita siya pabalik. Dili parehas karon nga puros kangit-ngit ra ang makita. Naatungod ka, naa ka niya. Pero nahibaw ka nga mas lisod para ni Christian ang mabati lang kaniya. Di ka niya makita. Di siya magmalinawon samtang ingon ana iyang kahimtang karon. Karon? Naluwas pa siya. Pero who knows in the future? Balikan siya sa tao nga nipusil niya. Useless ra gihapon ang imong gibuhat na tanan para niya. Samtang kumukuyog ka nako, mahibalik sa normal ang kinabuhi ni Christian.
huna-hunaan nagmaayo nila. Napakay panahon sa pagdesisyon. Bay, asa di si Lilac bay? Ipauli mo ito kadiyot, bay? Mao ba? Nya bay, kanus amo ko makapauli. Magpaabot ito sa doktor, bay. Nag-agad ito niya. Oo. Bay, ayaw ko naglihok, bay. Kasi matastas na yung kahirong. Maayo naman tingali ko bay. Ayaw lang naging, bay. Mas maunsa ka. Pagpuyok lang dihagod. Abot na ito si Lilac nun. Pero, bay, nanong nadugay man siya? Magmalipayon ka uban ako nila. Magmalipayon sa si Christian. Tungod kay makakita naman siya pabalik. Di ko makahimo, anak. Usamot. Nga di magmalipayon si Christian, ana. Isaan na kunin mo. Makita pagbalik si Christian. Mura na ibayad ni mo na ko, Lilac. Tungod kay naluoy ko ni mo ni Christian. Nahibaw ko. Nga di gihapon malinaw ng iyang pagpuyo. Ang inyong pagpuyo. Tungod kay magpabiling gihapon siya ang imong anak. Una-unaag maayo. Pagpaabot ko sa imong tubag. Mao kanay akong gipangayo nga bayad diha nimo. And I know nga di ka makabalibad. Kay dako kay nga kwarta ang akong nagamit para tabangan ng si Christian. Punan ko na. Uyog na rin ako. Magpalayo ta din ang dapita. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Hapit na di makagawa si Christian, doy? Unang, pastilan, abi na kung madayunan si Bay Christian ato. Yung sa man, uy, nakakita mo kinsa nagpusin? Wa, lagi nang. Pero, ay nagsaba na nga. Murag duda na ko, si Andrew may nagpusilaton niya nang. Ha? Sorry kay nang ha. Pero, nagduda mo jud ko nang, kay kalit mo ko siyang nawagtang. Hasta sa bitaw ko dong. Duda sa ko gamay. Pastilan gini sa Andrew, bataa. Anong iya sa gaang gibuhat? Nangita naman yung mga pulis niya nang. Si Kapitan gani, itabang naman. Baya nito sa Andrew, Nagdumot gid na siyang Christian. O lagi nang, may gani, kay naluwas pa taon. Lagi niya HMDS Lilac ron. Ito pa man sa ospital nang, pulihan man to na ko siya ron. Ya, hapit naman siya makagawa si Bay Christian. Pastilan, balik na siya mi sa unuan eh. Ay, sige nang ay kaguol, uy. Inana, man yun ang kinabuhi, doy. Saon ta man, tabo naman di man nato di man nato mapugnan ang mga panghitabo. Saon masagod, gidi malas man gyud mais Christian good. Lagi nang. Sige na, my loves. Kaon na. Ikaw, murag wa pa man kami kaon. Kaon lang sa. Mana ko Ikaw, kaon na. Aron, nahinsog na ka. Mao ba?
Bantay ka ha? Sige na. Ikaw na. Sige, dali. Ngiti ko. Sige. Magpaabot ko sa imong tubag, Lilac. Huna-huna pag-ayo. Mao kanay akong pangayong bayad diha nimo. Ug di ka makabalibad ni ana. Tungod kay dako kog kwarta nga nagasto ni Christian. Ug punan ko pa na. Kuyog lang nako. Magpalayo ka dinhing dapita. Oh, Toy. Tama lagi ka. Aw, nang paulit ko rin ng dolor eh. Papangagod sa nina ni Christian. Nakit problema day? Wa man. Uy. Ayaw pasagdi si Christian, ha? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa Ano man daw? Basta lang. Ayaw na siya pasagdi. Ano man day? Nakit problema? Wa man. Wow, good. Pagtarong day, uy. Wa lagi. Sige. Mato na ko sa ospital. Pulih lang ko ugma, ha? Aw, sige day, para mahatod dyan mo sa nina ni Christian ba? Ya, nasunod adlaw. Gawas naman ko si Christian. Ya, ano sa ito'y problema ng hospital day, kay nabayaran naman ito pa na ni Ramil. Mao ba? Sige doy. Mato na ko niya. Pulih lang niya ko ugma, ha? Oh, sige day, para mapulihan sa ito mo ng dolor. Sige. Camping dito, ha? Kinahanglan nga mulagsik na dali. Kay, na, inaot na ba ka? Ha? Bati na day ko tanawon? Di, uy. Gapo, maghihapon ka. Salamat kay sa tanan, my loves, ha? Salamat. Nganong magpasalamat man ka? Nga niabot ka sa akong kinabuhi. Ako mo'y angay magpasalamat nimo, my loves. Tungod kay bisan ning ani akong kahimtang. Ni alang gihapon ka. Nagpabilin. Kung pabilin uban ako. Giunungan gihapon ko nimo. Bisan ning ani ka. wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan
kundi ikaw da ug wala nailain pa. Wala